Okay, kay sunan mayong adlaw ka na itong tanan. Kumusta ka mga kasama, mga listeners na to, Tibo, Kabisayan ug Mindanao. Aniyan sa minyong alagad sa kangin ng Trifon Morales. Asap kita ha, always say a prayer mga kaigsuunan. Mao gina importante ang atong panalangin ito sa labang makanggahom. Okay, Lord, thank you kayo sa mong gihatag ka na mong grasya sa matang adlaw. Okay, may buntag ka na to sa Tibuok, Pilipinas. May buntag, Pilipinas. Okay. Bueno, kay Sonan, ako sa ibang bastahon na sa ako amigo, no? Labi na sa mga drivers diha sa Agutda. Agos tricycle drivers diha sa Agos Lapu-Lapu City. Okay. Mga tao kanina na to diha ni Montor Tatoy. Kumusta ang motor ni Tatoy ni napita? Okay. Og sa tanang mga drivers, okay, sa tricycle drivers. Shout out ko no, matod pa. Diha ni Norman Uyaw niyan napita mo ilang presidente. Okay, nga to sab ni Ernesto ni Erning. Okay, bueno kay sunan ang atong suwat ang pagkaroon itong tagan o pagtagad no, pinadakin ni usa ka lalaki nga napatago lang sa nga Fredo. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Fredo. Hindi ako problema bahin na sa kong asawa nga ungo. Dili ungo ka lang, naungo ba? Naungo nga, dili mo balbala. Ungo sa surty race. Pero, arang yun inyo masabta, no? Nga no ni siya. Ako, gini siyang gipadlong. Pero, nga no ni, no? Inaniyon ako pagsugod, ay. Kaniadtong sa dato pa ako. Isang ka, ay, hindi lang ko kanaan lang kutob lang niya kapuyan ka ta. Nusap ka taon ko ba dato ani taon? Pre! Pre-Pido! Ay, Dot! Pre! Sige lang concert! Ayo, may lingaw, pre. Silgawas, pre. Piling ko to ba? Silgawas. Oy, kuwan, pre, 1 minute. Ha? No ka, pre! Ang ako ng numero! Tarong na, oy! Sayang nga, oy! Pre, barato, pre, may bugas, pre. Para pa dito ba? Ratos yung mata, wakong daog, oy! Imom ka ng numero. Ako lagi! So, nakadaog ka. Saan ako magdaog? Waman ako pustahe, bidasos! Ano nga masakit ni mo pustahin? Lain ako, ang akong gipustahan taon, 6-3 to. Uy, anong ka na may pustahan mo? Yan ni mo, oy. 6-3 to, kauban mo na 6-1 to. Mauna, rambol mo na. Sayang nga, oy, pida. Samantahon ka, oy. Taon na ni, oy. Ang ingon mo yun nga, siguro nung mo gawas ang 6-3 to, kauban 6-1 to. Di ako gibagdukan. Sa gato siguro kong gibagdukan, ha. Anong tuob sa dahil ito? Unsa mo puguyag yun mo? Ay, bida. Puguyag yun mo, oy. Kinabuhi, ah. Nibaw kag kinsay nagatag na ko ano numero ka ng 6-3 to. Kisa man kaya tok na taon. Ikaw may nagatag na na! Ikaw yung gatag! Sukbagay mo ko kalingon! Bago yun mo. Kita na, eh. Bida. Sakit to? Kainera to? Ano yung mga pre? Ako, pre. Tarong daw, eh. Nalimot ka nga, dirim ka sa bahay. Ha? Nandito mo kag bugas taon. Kanahana ka. Unya, nanghambog ka na ako nga, di ni mo pabayran kay siguro ginang mo daog na ang numero ha kay hinatag na, ha? Gitagaan pa kunin mo kay siguro mo gawas. Unya, day pagkalayo, nagkanahan. Ako na ito'y gata. Ilom na? Tahod karon, bida. Ka, daog na tako, pero tungod di mo, natutyo ko! Ako an, pre. Kanahan ba yan mo, pre? Di pa plant ako papari, pre. Kwartahan mo ng tako ron, pre. Bida sa mo, pre. Pag ko mo arida. Sabi na yun mo nga ni Ari mga. Na kay bugas dia, pre. Bida. Usa! Na kay bugas dia, pre. Subuhat ang gamay dito. Reyes kong lubot, Dahil nagano. Kiskisa rin. Ha? Kini mo ilong aga dito sa inyo. Kiskisa rin bugas ko lubot. Bugas, gubasa mo ng lubot ni mo. Isang lubot. Ay na, pre. Salamat lang. Ang ano di mga gusto aning bugas ko lubot? Mais mo na, pre. Umay ako pagkita, eh. Last pinani mo. Huwag ko'y bugas! Gusto ka? Dahil taho! Lubot sa itoy. Bida ang daugatan ako. Bida. Yung bituom ka itong kanahan akong kumpare, eh. Pero bisag kanahan to, migo kay Mia to, tungkol kay guwapa kay nang si tawagan niya sa cellphone nga og face mask. Fredo! Uy! Nalabisi ka diya? Ay, Ngano ka? Malas day, ay malas. Say malas! Gawas ko na. Kinsa ron? May akong amigo. Kung amigo, baka itong dire nga, gahatag na ko numero mo, nakaingon nga di malas ko. May gawas ko numero.
Daog day ka. Daw ko ta. Yang ano naunta man. Wa man ako pustahi. Nganong wa man sa di mo pustahi. Kailangan man ako ipustahan dahil bago mang hinatag atong nisyagit nga patay. Maona. Na, sige. Ikaw no, kung di gani ka muundang anang imong kalaki, Fredo, madugay ng naong mo, na, mapilit gid nas karatula dito sa lutuhan. Ano ba day? Og di jud ka mo patuo, apilit kinang naong nimo dito sa lutuhan. Ang imo ng naong mo ikuha ang anggol-anggols mga naadik sa swertres. Sige, padayon. Madugay gani, wa na kay purol. Day. Day, ato na ko! Masada na ko! Pauli kag odto. Oh, arin ko ba ni Otto? Bye! Love you! Bye, Amping! Love you to! Pastila ng tawana eh. Kugihan unta. Pero pirmi lang sang way kwarta. Kung saan nga ato man diretsyo sa lutuhan. Paita ni tawana. Oy! Pasayo ba ni mo? Pagkaitik pa ni Odto, nauli na ka. Day, ay. Naon sa mga kayo nagtakiang ka man. Ay, day, ko Kisa may nang marigla ni mo, ha? Wa, day, ay, ako an ba? Katong akong haplas bang pinalit ako na please ng rasdahan ba? Ikuha ko ato, be. Ha? Unsa may haplasan ni mo? Ako tuhod, day, na, hasta ko tilo. Kalit, rin sakit. Tunog na ko sa klats. Sakit kayo. Uy, hala! Naghubag mo na imong tuhod ng Fredo. Rayuma man ni! Oo, lagi taon, day, purbidas. Kuha ato, be. Katong haplas pinalit ko sa dahan, be. Ay, ayaw anang haplas-haplas kay mabitin ka lang, ana. Di na madag haplas-haplas lang. Kini mo ito mara. Maayo ni para, ana. Kana, tumara na. Uy, alaksan? Mao ni ang pinakapaspas nga alaksan, ang Alaksan FR. Aduna kini fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Nga mo diretsyong aksyon sa sakit sa kalawasan. Ug labi na gid sa rayuma. Ay wa kay angan kabalakan ana kay doktor ang nagprescribe ana. Makasiguro ka nga safe na. Tumara dayon na. Hoy, nagsulo mo kagbalik ana imong sapatos. Mamasahiro kag balik do? Ayos, day, sayang kayo, eh. Unya imong rayuma. Ay, ay, okay na kayo. Gay, palaya sa Alaksan ni Far. Mawa nga, salamat kayo, day, ha. Palit og daghan na to, para doon na tayo pundong Alaksan ni Far. Oh, umayo inuundong nga naayaw na. O, palitis ako, kay magdada ako, ha. Ikaw li palit, ha. Oh, ikaw di ay. Wako ko kwarta diri, ha. Ikaw li palit, puro itong dudoy tabar ba? Kapila ka pustag luto, hindi ka kapait og alaksan. Pag sure di Fredo, oy. Paita ni mo. Labanan mo ng kabuang ni mo ng swertres na sobraan ka na kaayo. Ikay pagpalit ito ng alaksan. Lagi. Hindi na naon, hindi na naon. Tulad ko, day, ha. Sige, arin ako. Masahiro sa kong balik. Sige dong, panginabuhi, Gil, para doon na ikapait og swertres. Adik sa surtres, kanang maudto, usahay, di ko mauli, adton lang kong kaos gawas. Kunya, hindi ko magkaon, magsige lang kong anggol-anggol, kung sa'y pasibol nga magawas sa surtres. Daan bigyan ko, ha? Kinig yung numero, ha, oh. Was kang lawgaw, Diri ko ha ang gawas ganiha, oh. Ang sa ako, karong hapon, posible kining-kining ang gula. Kini. Eh, ganin ang uto, kini man, harita deres pikas, bali, mo gawas kare. So, posible ka di mo gawas karong hapon. Kung dili ni mahapon mo gawas, posible sa gabi ini. Maog yun, oh, timing kay ang target o dito. Pustaan ako karong hapon, para siguro, masahiro ko, be, para doon ako ikapusta. Unsa, Mari? Nabo ang nagmaay si Pare Fredo anay swertes? O, lagi marinorma, uy. Ang butong saong kaginatawhana. Bisa kung saon ako kasaba, ipalapos na bispikas dunggan. Bida kitawhana. Ay, pasag din na lang na, Mari, uy. Saan nga mura man ka na iyang kalipay? May nalang na, uy, kisa mag-adik-adik. Ay, kawasay angay niya mag-adik-adik, no? Katiguang na niya, magbisyo pa siya, ana. Uy, nagtuo ka nga way mga tiguang nga adik-adik. Uy, naataw, daghan, Mari. Mas tiguang pa ni Pare Fredo. Mao ba, Mari? Oo, uy, naidaghan. Wala, no? Pero ang pangutana, kung unsaon na, Mari, unsaon ako siya ba nga mapitol na ko siya ng iyang bisyo. Ayaw taga-ikwarta. Ay, di man mahimo, Mari, kay siya may tighatag na kong kwarta. Ay, mausa ti ay, no? Ay, murag-murag yun kamatian ako, Mari, uy. Na, kung magpadaka ng bisyo, Mari, anang iyang bisyo, Mari, na ikaw rin alkansi, ana. Unya, unsaon lagi nako nga maputol ng iyang pagkabuang anang swertres, Mari. Ipasira ng lutuhan. Unsa kakidert. Ay, salamat ay pasahiro, mi para. Hunungan na yun para surtres. Ay, good morning, boss! Ay,
Maing adlaw. Asa ta boss? Asa ta? Adto ta St. Peter dong. Uy, hala. Uy, nag-ID mo bidya. Taga-bidya din eh. Uy. Kailan mo ko rin? GQ ni? Boss, GQ, yung lang yung sabusab yung tingan. Kadlaw. Taga-bidya ka, boss, do? Midya. Ano kay ID ni mo? Kaya ni boss, what yung numero niya? Itabi. Numero. Ay, numero, boss. May lang tao na. Ay, napatay kapalit mo gas ba? May lang na. Humay, pag yun kung makadaog ta. Bida dong kung tinuod pa na dong. Umay na unta mo gikaon ron. Pero kaluoy Ginoo, mais lang gihapon na mong bugas. Sweet! Ano ka? Ano problema? Sus dong, ay pagtuo ng numero nga ipanghatag. Ay, hindi na tinuod. Ang tinuod pa na, sus. Sila nga nang hatag. Nangang dato na unta na. Maingon na gina sila nga, ang hatag ikog numero, aron sila yung madato. Ako na lang, hindi ba? Okay, JQ, Kiano! Okay! Wala problema, JQ, Kiano! Piliba na Mga ayog tuwa na kay akong amigo kaniadto sa wa pa na mabuang ng hearing sa Suertres. Tama naman. Kinaadto kuno kung mangaon sila manginamot. Karon. Pero kung Karon na nabuang sila. Karaan man karaan Karaan, man karaan. istorya. Pero nabuang siya ng hearing sa Suertres. Mangaon kuno sila magkutsara na. Kaya bawa na kung gano'n na na. Magsaman. May asinso na rin sila! Sa istorya. Kinani mo mandag kinamot. Nga naman, be. May asinso ba ka? Ay, may asinso tong tinugong may lagi kaon. Hindi mo na madag kinamot. Lagi. Mutsara gud ka. Mutsara lagi. Mga ayog tuwa na. Kay akong amigo namatay na lang tuwa. Yung kadaog. Di sa may magawa mo? Ano lang. Kanang ato na to sa Pinarya. Bata pa kay tao na. Namatay siya atong pizza 4. Kay nadakinas. Nakatunog og itis manok. Uy! Saon maglakaw nga wa man sa una-una. Nasige lang nagnumero. Oh, nadakinas. Parok ang patay. Lugar. Lugar no kay diha lang lugar na. Okay. Akong plate Ay na plate, sir. Kuyog lang ko ni mo. Ayaw ay. Ay, tadaaw na ko sa numero slugon. Ha? Salamat mo sa! Okay. Migray ko sa iyo, kaya nag-anggolan sa lagi ko. Kidumdo ko, sulti akong pasahero bahin sa iyang ambigong namatay. Kaya nga tuo na to sa Frenarya. Bata pa taon kay na. Namatay siya itong pizza 4. Kaya nadakinas, nakatunog og itis manok. Ha? Nakinas ko no? Tunog ko no? Murag. Porbida. Doon natin ipasabat. Kinas, bata ko na, kinas. Tunog itis manok. Pero unggoy, matay itis manok. Namatay ang pizza 4. Ay, suwat ako. 4. Nya, dakinas. Huh? Katunog itis manok. 4. Dakin as. 8. 8. 8. Dili. 4. Kaya nadakin as ko no. Nakatunog og itis manok. Iti. Iti. 8. 8. Sa ato pa. 0. Kinabatay man. Sa ato 4, 8, 0. Puro 8, 0. Nabuang na ka, Fredo? Ganina na ka diya? Nayabag na ka? Kanina ra gyud. Giobserbahan na kita ka. Ug nabalaka na kay ko nimo, Fredo. Uy, nagyaw-yaw ka na nga ikaw na lang usa. Ay, unya ang imong giyaw numero. Paita nimo. Nayabag ka na gyud in town, Fredo. Unsa? Unsa magyud ka ha? Di gyud ka muundang ana imong pagkabuang anang Suertres? Dahil ko ang kining. Murag nasugdan na gyud ka, Fredo. Pre, di na naon. Wa na. Inahangla na gyud ka ipa-check up, Fredo. Oy. Wa na gyud, di na ko palabot ani. Nabuang na gyud ka sa Suertres. Mabuang ko ba yun? Buang ko, mabuang, oy! Fredo. Nabangagan in taon ako kamasawa. Ug mura kog natandog sa dihang nakita sound siya nga mingaab sa taon siya ba mihila kung mayos kong atubangan. Mura kog natandog oy. Murag naka desisyon lang ko nga sa akong kaugaling mo undang lang gyud yung requiring Suertres. Kaya nga kung
133, wa mo gyud gawas. Di na gina tinuod oy, binuang gyud. Mao nga naluoy ko nagtan-aw sa kong asawa. Diri nako, probida luya lagi ambot lang. Unsa ba di? Mao na Mari, uy. Murag tan-aw na ako nasugdan na gyud pagkabuang ang kumbana kay magyaw-yaw naman siya nga siya rang usa. Uy, hala, dili na maayo, Mari, uy. Mao bitaw nga naglakot na kay ko, mao nga sugod karon bahala na siya. Tan-aw na tug-on sa iyang bation kun siya na pud ang makonsubisyon. Ha? Unsa bot pag ipasabot, Mari? Balihon na akong isina. Ha? Siya na sad ang angay makonsubisyon. Sige lang ako. Mari. Ay, dara akong tanang kita day, ha? Kawaan ko ng abang taos taxi gasolina. Wow ha, dako di kag sobra lagi ron. Oh, day. Sige, buhay na ko, ha? Murag kapoy na ko lang, Ah, sige dong. Malipay na pirmi ako asawa taon nga dako ko ginatagan niya. Ay ang kupusta surtis undang nako. May ka nakaundang gyud taon ko. Ay kay nakabiya gyud taon ko ano bisyo ha taon. Oy dili na. So gani. Ora na to sud anday. Ay da, ano na pangitag lami na Fredo. Dili ba di man ko ni mao ako station taon abi na ko kumba taon ka kay dako kog tunol ni mo gapon pero unsom sa dinas tangag niswa bida muram sa aning disunugan. Ay pagkaon mo diha, uy pagkaon gihapon na gabaan ka. Okay, sorry. Wa akong kiglalis niya pero buong yuko kay pirmi naman lang sardinas sa musudan. Kung dili sardinas miswa, sardinas udong, sardinas sinugba, purbida. Mga libog yung ko, kung nasa paingon taong kwarta nga akong yatag niya, kaya dako, taong akong yatag, ako siyang gipinigdaan, kaya nagdudan ko, pasig ng laki akong asawa, unya. Dahil ato na ko, Dylan! Ay lakaw na, uy, sige ba kag sige tsagi lakaw na. Wala ba, yung amping. Lain, nagduda akong laki ng asawa na. Panindanin ako, eh. Grabe hata sa linyas lutuhan, no? Bida, ining ambisyon tao sa tao nga magdato, may mutok mo ina ni. Bahala lang yun. Sa unsan libuhaton para madato lang yun sila. Pero bida, kini mga tawhan ng linya, pulos ni ng ambisyon nga madato. Pastilan, no? Oy, lang, nagubot mas lutuhan? Ang ano ka? Ang ano ni? Si Prepidot. Prepidot! Prepidot! Taringon, pre! Ano mo na, pre? Ano na, pre? Dala ko bago pre. Nagubot. Kadra. Nagubot kay kuan tungod sa usa ka numero nga nag-ilog pre. Ano man? Okay, dili naman dawat ang tagalutuhan. Kay hearing lagi kuno, hearing ba? Ya. Nya puno naman. Sudaw da ang mga numero. Mo nag-away tungod kay nay usa nakapusta ang uban wa. Siya lang mo ko di ay. Kung lagi. Ko man mo ay. Ako man ako nagpusta. Ang pumunta kay masulot ang numero ha. Hindi ka maglain lutuhag inyo. Purbida, ginoo ko. Silida. Kinantikit ako ako magkamatay kita ba? Ano naman hinuuli? Silina, niapil. Ay di mo magbuhat. Apil naman sa dinudyan, ha? Day, Tina! Oh, miapil ka ng luto, Day! Ano magbuhat man ka? Ikaw rin gusto mabuang ani surprise ako sa. Undang na! Uli sa to! Undang! Pauli! Mao ni problema ron kay imbis. Kaundang na tako kay nakita na kung di gyud maayong magpagkabuang tanang surprise. Ako naman yung asawa na buang. Mida, di ba to badlungon? Bisag unsaon na to. Saan ko ba di siya? Sabay akong bahaton palihog tambagi ko niyo, bi. May muno kay di gyud mo manghatag og numero. Sige, unsa man kung kaboy pasultihon, Frido. Hello, Ate Pres! Good morning! Sa tanan kayong namati na to, Ate Pres. Good morning, Kuya Nick Pipito. Kuya Aldi Diaz, good morning ninyo diha. Oh, salamat gyud kayo ninyong tanan. Sa tanan na itong mga kaigsunan nga namati na to. Namati na mo ron. Oo, Thank you sa kayo. tanan, gayon, Nagikan Ate sa Pres. buntag. Hantod sa gabi, Ate Hantod Pres. sa gabi. Oh, sa tanang mga Salamat. nakaraog sa Baktin. Salamat kayo. Yeah, thank you kayo sa mga staff po din sa ato ang unsay pangalan ni Ate Pres sa opisina nato sa admin na daghan kay gipanghatag ng mga premyo karon kay happy to sang Pasko. Ay makablaka kay puros gyud ta makadaog bay puruhan kita makadaog na basta kanunay lang ta mamati sa ato Correct. ang mga programa diri sa RMNDYH Facebook. Thank you kayo. O, pasalamatan ako, Goliath. Ang nag-maintain, nagtumarka daw ng Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa itong mga high blood, kolesterol, katong taas, ug sugar. Inom gyud kanunay og Panyawan Herbal Capsule. Kada adlaw ay agsipyata, katulos sa kaadlaw inom.
Sa buntag, sa di pa kamukaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto mao gyapon. Inom danog sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Una kamukaon sa imong paniudto. Mao gyapon si gabi. Usa gyapon kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una kamukaon sa imong panihapon. O sa tanan nato mga kaigsunan, salamat kayo tanan sa kanunay nga nagpaluyo sa ato ang number 1 nga placid Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo sa tanan akong mga may igagaw po mga iyaan po nako sa pagagawan nga mi order po nako taon sa kining ato ang said Panyawan Liniment Oil. Sila silang Nangkura, sila Odaylo, sila nang Idi, o si Mader at ubay na nga mi order ni ato ang said Panyawan Liniment Oil. Labi na yun ni Minang, Merna Jimmy. Thank you kung tayo ninyong tanan ha. Ari lang kinata mo palit sa butika kay mao yun ay tinuod nga number 1 nga haplas gyud nga ana mapalit sa butika kanang dunay tatak nga said marketing. Kanang said Panyawan Liniment Oil nga hinimo sa Seed Pharma nga giapod-apod sa said marketing. Mao kanay tinuod nga mawagtang sa atong panuhot pamaol panakit sa kalawasan ug sa tanan nato mga kaigsunan nga migamit ini. Salamat kayo ninyong tanan. Kuya Gili. O, tinoda. Original. Gikan yun na sa seed marketing. Kuya, okay na? Tinoda. Muna epektibo yun kaya na. Kaya ato na mas butika yun kipalit nila. Nya, magmuglit ko sa nang tindira das Mandawi sa merkado. Sukit na itong tigpaminawan o tigamitan o Panyawan Liniment Oil. Okay. O Thank you si Kuan Gam, sa liluan ba? Ikson ba ni Kin ba? Kin Galinia. Inday Ken. Oh, yeah, bago so, ba naman ito ng birthday si Inday Ken? Oh, Kung yeah. ba kayo So, ni Inday Ken umabot nga presidente si Isko Moreno. Isko katutisoy sa no? Katutisoy. Oh. Kumarihan mo ba? Pero mas isa ito nitawag ni mo nga nagkuan. Bas gwapo ko niya gamay ato kay kita mami. Tinoda. Kini si Pura Igoy, ikso din ni Kin Galinia. O nya og si Alan Salazar des liluan. Salamat. Oo. Diya labi na gyud sa ni Edgardo nga ato sukit nga taxi driver ni sabi. Thank you yung tanan dia ha. Permigin mo paminaw sa kun ako pesultihon kay sukit na mo sa Panyawan Liniment Oil. Thank you. Thank you kayo. Unya ang tanan nato mga kaigsunan nga wa masayon nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases ug uban pa. Kanana sa atong mga gipangaon, kanang mga atong gipangaon dunay mga toksin na nga musud sa atong kalawasan. Kanang toksin mao nay mo daot sa atong blood cells. Kung madaot atong blood cells, mao na mag-antos ta sa mga sakit nga sama niya na. Mao nga kamong mga nangaon isang asa ug asa mo din ha kinahanglan sa di pa kamukaon. Inom ta og G-Detox Herbal Capsule, ang number 1 nga capsule nga mutangtang sa ato ang toksin sa kalawasan. Kay kanang G-Detox, natural na siya nga detoxifier, natural nga remedy nga muwagtang sa mga toxin sa atong kalawasan ug muwagtang sa atong mga balatian ug puno pag yun ni sa nutrients nga maoy makapalig-on sa atong vital organs. Busar muwagtang ng mga toxin nga inyong nalamoy nga naa sa inyong kalawasan nga mohinungdan sa atong mga balatian ug karon lig-on kanunay ang atong vital organs. Inom gyud tama tag-adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Ate Jijen? Yes, Kuya Alan. Thank you kaayo sa tanang mga nigamit sa ato ang set Celebrity Plus Kojic Soap. Kadtong gusto nga mawang inyong bugas-bugas, ang inyong wrinkles, ang inyong mga kunot-kunot, ang inyong mga blackheads o whiteheads. Set Celebrity Plus Kojic Soap. Thank you and good morning. Salamat kay ninyong tanan. Onya, Ate Pres, arita sa ato Ang sendo na ito karong adlaw, si Goliath. Tudong Frido taon, Ate Pres. Frido. Kanis Frido sa una, Ate Pres. Parehang parinunoy nga nabuang sa Surtris, pero karos parinunoy, wala mo yun. Wala ni undang ni siya ng Surtris, ni undang na sa parinunoy kay bawo na siya, nakahunaw na siya nga ang iyaha ko ng mga kwarta, Madrid sulang labay taon ng Madrid sulang tinuod. Surtris, Usag pila ka tuig kang sigig pusta. Oo. Makadaog ka lagamay dayon. Kadaog ka gamay, daghan kag pildi. Dako kaayo. Kadag yung text na ako, Ate Pres nga, watay bag-o diha, watay kuyaw kay kanang ipalit ako bugas ko la kaluoy. Sa way kuyaw. Kanang kuyaw nga numero ko no ba nga mo gawas, dali ra mo gawas. Way kuyaw diha, maom ko na ilahang termino. Kuyaw? Way kuyaw diha ako Ito inon. tang ilan day ungo. Mangayo tawag numero ako silang gingnan, Ate Pres. Kanang imong ipalit og kuan. Iguma. Ipalit na lang ng bugas. Bitaw. Ayon lang pagpalit-palit ana kay wag yun, way nung dag yung sugal. Mo lagi. Ako pila ka tuig ko lang nga kada dili man swertres katong yung jackpot. Jackpot. Jackpot ko. Pila ka niya. Sa usa ka adlaw, pila ka jackpot mahimo ana mga tulo or duha, no? Unya imo na pustahan. Karon gipunan nila abot na mag-5. Na, grabe kayo no. Unya wa man gyud iko
Marag, yun ay. ako na pin ako. Lagi. Dako ta ba pildi ati pres? Malagi. Ni suway pagkuan natin pres. Pag suwertres, ang angan man kayo, di man ka madato ang suwertres. Oh, tinaon na, eh. Pila naman, no? Sumayo pa, Katong madyo ka jackpot, ng lingaw ba ta? May pang madyo. Tinoon sa ato pres. Maligaw ka madyo ko kay pabright time mo ring madyo ka na bang. Mawag ta na usa kay Tanaon nimo. magkakuan ko no nga dili kay ka ma-Alzheimer. oh. Ana. Kay tanaon man nimo, imo man timan ana ang labay. Imo unaw na yay labay na to sa ko ano niya. Para Malagi. sa kay meeting ani waiting ani niya. Mao man nindot ana pero sahay talag sara dili gyud perme mo duwa tong madyong kay mo gyapon Dili sakit gyud maayo nga kada adlaw ni magandang okasyon lang ba nga na extra nga money Money? nimo. Oh. Karon kaning iya nga problema ni Fredo ati pres nabuang siya primeros kining Surtres. surtres karon iuntang na siya iya na sa asawa mo ina Nanimaw nanibaw siya asawa Pero wa kay baw yung asawa nga naniundang muundang na siya oh wa Di kay mo baw ingnon Fredo nga niundang na kuday ayon na lang ana. oh tinuod na No, mentras tanto nga wa pa gyud mabuang ang imong asawa ana. Pero katong gibuhat sa iyang asawa tingali bawas ba. bawas lagi kay Aron ginam ikaw na na siya amiga no magkonsumisyon. Oh. tingnan ya ako na sa impuan Ako na sa mohimo aron siya na sa magkonsumisyon. Munang tingnan lang prang kay nga wa na ko ha. Di na ko ana munang undang na di na taan ang mga sugal sa kuan. Suwerdres ba. ang uban ati pres kanang elitok sa bata paliton dayon Mao na. oh elitok Kanang buka kanang kaka bitaw. Kanang itlog sa kaka. Tapay-tapay. Tapay-tapay. oh Asas naga ni sundo dari kwaon. oh lagi stan probida ayaw mo ayaw gyud mo Ano, no? ayaw mo unsay panimpad og inaana taon kana manimpad og sugal siguro do na yung kadaog pero mas dako atong pildi Ug kung makadaog man gani ana, dako daog undang dayon. oh pero wait di ka ba sa luto Okay, aron dili nagkamabawian. oh ana na lang so ana na lang do prido sultiil lang yung mga asawa Oo nga, di undang na ko, ikaw ayaw pagsugod. oh di ba kay na problema dong man kay na kaso so salamat na lang do prido sa imo pabadangat ng atong tulumanon Kude ko ang Paso Tihon.